So among pag-anhi karon sa dagat kay kuan kay sa tanan. Mabaw ang dagat. Alas 9, alas 8 pa kapin. Sa kadali asa man yung usa man yung pagkuan. Alas 8:40 city pa. Murag alas 10 pa siguro nimo taob. Ito silang iman ha adto akong papa nang haog. Tuyom og sa tuyom. Sa luwaki si Ibing pud galangoy atong tapad sa sakayan. Papa, makaambak pa ka diha. Sa clouds. Sa clouds. Mabaw kay amo ang dagat. Dili taob tapos pipin oh. Ari unta ni kay mo angat mi haaring kuan. Nay hagdan diri na ako gibutang gakuha mi og balas. Mga mig og balas og kuan sa bato. Yan ako gibutang hari. Dili pa taob, hunasan pa kaayo. Kabaw pang dagat. Motab siguro ni mga alas 10. Tako ng dagat ani. Moto po na siguro mo kuan piti siguro ni aning siwol. Nagadulong na sila nanguha og kuan. Uban si Iman og si Adrian. Ito pa man si Ibing sa kuan oh. Itong nawod lang pa magsalwake. Ha? Nana sila. Mabaw lang ang dagat. Yan dalon sa ila. Remembrance na Iman. Dala sa inyo Iman. Yan na. Ilang taon kira. Asa man imong salwake? Mukha mo si Ibing og paya-paya. Kuha pa sila og silang papa og ano kinhason. Handa ubay-ubay po ilang kinhason. Lumban o sa kanang mga laing klaseng mga kinhason na napipaya-paya. Abay po ning ilang makakaon po ni ron. Usa ka buksal wake og may wa bidagay ni ko si Ibing upo na sudlanan. Nah, i-abre ang ninyo ring kung usag kang sudan. Pinigamay pong lunok-lunok. Bata diri nalingaw og dula og kuan balas. Sa enjoy kay sila sa balas nga white sand. Gagama rin sila kuan. Ako ni i-vlog lanta mo sa akong YouTube channel niya ha, ako ni upload ha. Iman ha, lanta mo niya ako rang kuan. Kasi ko ang pangalan, Mitchell. Nakabalo na si Mama ato. Mitchell Van Balungag. Please subscribe, like, and share. Ay, mo may kuan. Gama sila og kuan sila din nalingaw sila. Sa gani. Si Amay, sa imong gimo Amay nga klase nga bulkan. Pero si Shandy gagama og cake, gimasa nimo. Aw Shandy si Bethel. Ewa ko sila med. Among pag umangkon gikan sa Kulambugan. Adrian. Okay, makaon mag-utro. To ay gadala kog luto. Nya. Nakudagag ali. Anyera man ta. Bethel. Tumo uli na ba? Sa tidili. Pagtog na kuan. Muni ang mga rap-rap. Kay ganahan magbuka og utro hato gadala kog luto kay mabalik ko hari ha. Kung mong tawgon ron. Kay si ate nimo, si ate Shan hing uli pa kay gas kuan pa. Sumbalik sa kuhari nila. Ay, naku Lord. Lami ang tapag liw dagat lalong pa niyo eh. Sa aman yung wala may kuhan. Kaya naman, bumabaw ang dagat ron. Di mo na pas direhin na. Turut dayon.
kuan man dito kay tao man lalo man dito kanang kaang salumon binasaan dito sa butlo ka pa salom muna dili yun makuo dili unas dili man unas dili Uwi na pasel. Wala pang lawa. Kaya ito unasan kung law. Pasang kang alwang Kayo. Saan Virgin Island? Nabila ka na tutungo ng panglaw pa. Ano nga lang Virgin Island? Kakang? Ano nga kakang? Loyo kakang. Matay, kalong bibo na kayo. Damay ka sa isa na. Naimusan nilas dong, kinanguan na dong. Si ha? Muli na taron. Wala. Ligo sa mo. Unyang gabi mo uli kadlaw o kadlawon. Maglugat mo yung papagtikit. Kay Merkulis, wa may barko o guan, Huibis. Pasagday sa ilalim, di ba? Kuha ni mo niya, bawas na mo. Ikulog. Sige, contest mo og sarong kanang pataasay utong. Sige ha. Sige. Sige, dong. Hula. Start na. Sige, 1, 2. Contest ta, mag-contest mga pinakataas og utong. Sige, 1, 2, 3. Start. Okay, maghihap sa 1, 2. Ikaw ihap siya, Bethel. Ay, balik. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yes, we have the winner.